Atong tukion ang sugilanon sa usa ka Brazilian nga lalaki nga nahimong teacher missionary sa nasod sa Thailand. Kini ang sugilanon ni Teacher Renato nga nagauluhan. Misyonero o bakasyonero. Nag-warm up si Renato sa sala sa iyang apartment sa Bangkok, Thailand sa sayo sa buntag, nag-andam alang sa iyang dagan. Siya usa ka 36 anyos nga volunteer nga Seventh-day Adventist gikan sa Brazil ug bag-o lang niabot aron magtudlo sa usa ka Adventist nga eskwelahan. Usa ka tigulang nga babay ang miduol niya ug miingon, "Kinsa ka?" "Nagtudlo ko sa eskwelahan," tubag ni Renato. "Gikan ka sa Brazil? Layo ni sa inyo. Sugod karon, ako kang anak. Ako ang mag-atiman nimo." Sa sunod adlaw, Sabado, gipaila-ila siya sa bana sa tigulang. "Ako di ay imong amahan. Ayaw ka bala ka sa balay o pagkaon. Buhata lang ang imong labing maayo." Sulod sa duha ka semana, ilang giimbitar si Renato matag adlaw. "Diri ka magmeryenda," ingon sa babay. "Unsay plano nimo ugma?" Dugang pa sa bana. Pag-abot sa 15 ka adlaw, gipangutana siya sa bana, "Misyonero ba ka o bakasyonero?"